Ala sa mga pagsulay nga hatod sa COVID-19 pandemic, nagpabiling lig-on ug malipayon ang mga Dabawenyo. Kini ang gisaysay ni Mary Grace Montesilio nga taga-Agdao ning syudad. Usa sa mga misaksi sa subli pag-abri sa Kadayawan Tribal Village, August 5, 2022 sa Magsaysay Park, Davao City, subay sa 37 Kadayawan sa Davao. Enjoy kay siya. Mandagang improvement sa dagdag kita mo sa nilabay tuig. Na-enjoy usab kini uban ang iyang mga higala sa paglibot suroy sa mga gitukod nga villages sa 11 ka mga tribo sa Dakbayan nga mao ang Ata, Bagoboklata, Bagobo Tagabawa, Matigsalog, Obo Manovu, Kagan, Iranon, Maguindanawon, Maranao, Sama ug Tausog. Ubay-ubay ka mga Dabawenyos ug mga bisita ang misaksi sa subling pag-abri sa Kadayawan Tribal Village. Diin, duha usab ka tuig nga wala kini nasuruyan tungod sa pandemya. Busa makita sa mga misaksi ang paghinam-hinam nga makabisita sa usa sa highlights sa Kadayawan. Samtang, gipangunahan ni Davao City Mayor Sebastian Basta Duterte ang maong opening ceremony. Diin giusa-usa ni iniglibot ug bisita ang matag village sa 11 ka mga tribo. Gawa sa mismong gitukod nga village, gipasundayag usab sa Lumad ug Moro tribes ang ilang mga sayaw, tugtog, mga traditional attire ug mga pagkaon. Ang maong village gitukod sa City Government of Davao ni atong 2017. Isip pa maagi nga maedukar ang katawhan, ingon man ilang maobserbahan ang kultura sa 11 ka mga tribo nga nanimuyo sa Dakbayan sa Davao. Alang sa DXDC Kadayawan coverage, Radyo Manrens, Barbarona, Tatak, Aramen!